Isimbio, Ruben Itlio is my God. Kini karon pang 82 na ako kinakilang mga videos. Nini kalimutan na halimbawa ma-charge ka kung kabalo ka, pwede ka mo-charge nga kini mo kamot yana nimo si ulo ipatong nimo. Pwede ka mo-charge nga wala imong ipatong, pwede po ka mo-charge nga kini to. Kung kabalo ka mo-charge sa katunan nimo pinagi sa imong pagsuporta o kabalo sa ka sa imong ego nga full name dyan si mo ego o kini siya dyan nga kahoy nga kini nga tuyo na karon kini siya charging dyan siya nga kahoy charging siya kung mga anak ka o yan na nimo ni ma-receive nimo ni siya nga aura bali ma-receive nimo ni siya nga naay musulod jud sa imong lawas charge ni siya charging ni siya nga kahoy invisible yun si pod magical ni siya nga kahoy nga dugay na nako na gipusan nga karon o gawas pero ang kantidad ini nga kahoy 200,000 bali 100,000 ang isa ka inches nga kuan eh pero pilar sa limitado kay gamay ra jud siya pod pilar ka mga tao ang makaangkon ini kaniadto mora pa makaangkon gyapon karon ini ako modulaan ining kalibutan na kinana pinaka-importante dia daghan kag na-discovery daghan kaon katunan kay magunsama na ang imong lawas daghan kag taring-taring pero wala jud ka na kay balo ang pinaka-importante dia tanang divine words nga imong gilitok kun mahimo na ibalo ka unsay function ug asa repitan na himutang sa imong lawas kasagaran daghan ni bilib sa mga laing tao pero ang ilang kagalingon nga lawas wala nila gidiscover wala sila ni bilib managingon nga kung mobilib ka sa laing tao discover hapud ang imong kagalingon kung unsa kay kitang tanan puro kita an ordinary person puros kita dili ordinaryo nga nilalang ang gipakatao ning kalibutan mo nang ikaw dili sad ka basta-basta i-underestimate mo kagalingon kay nga naman lahi-lahi itag misyon ning kalibutan basta ako taas pud nga panahon nga akong gidiscover na nga kahoy kini siya dugay sa pong ari-agi ng lugar pero wala jud dili kay ka 20 ka bisis ko nagi ni pero wala jud ako ni siya nakitaan sa nakita na nako ni siya ikuha dayon kay base na nabalik na po dili na po siya makitaan mo ni kahoy sa wala pa na ako ni nakita dito sa para ko naputol ni kahoy magical ni siya pwede siya mapakita pwede dili pero panahon na gid siya pod nga napakita mo ni nagawa na nako ni karon daghan pug mirakulo dran pud nga tambal siya nga kahoy yang gyaptan pero sayang gyud pod kun basta-basta lang kun nimo bitan ra kung gisipti kay nga naman gamay ra gyud siya dili siya daghan ning kalibutan basta ako kunong saman nga akong nakatunan karon tungod sa pag-studio gikan kaniadto kang disiplina sa galingon nga kung unsay nakaya nila kayo sab nako labaw sa tanan kaila jud ka ngano ug unsa ang function sa kada segundo kada minuto kada oras 24 hours adlaw gabi semana bulan ug tuig nakaila ka sa nagrepresent sa adlaw nga Lunes sa adlaw nga Martes Miyerkules Huwebes Biyernes Sabado Domingo ug nagrepresent pod sa kada oras sa 24 hours gikan sa alas 12 sa tungang gabi kay 24 ka na sila ka angels nga nagbantay na nagpuli-puli ka na sila halimbawa adlaw nga oras nga alas 9 madto ka didto unya ang imong ipangutana sa oras nga alas 8 sa buntag dili gyud sila makialam kaya nga naman kada isa nila laylay sila schedule laylay sila oras halimbawa sa bulan karong bulan na Mayo ang Abril ug Hunyo di siya makialam mo na siya nga kung sang bulan na mapuri siya nag-agad po sa tuig labi na karon 2020 na renewal doble nga renewal kabaguhan sa tibok kalibutan mo na siya nga karon kanya-kanya matag misyon kanya-kanya tag papel basta ako ni share sad ko sa gamay na kuno katunan tungod sa guidance o dira tungod usab sa pag-studio nga nahuptan unang kun nga ako kini mga balaang butang tungod kay nga naman wala na naili wala na nakulang pa sa tanan ni kalibutan na tanan gihatag sa Ginoo Dios Divine Master Ruben Itlio Senior Master King of all Kings Master Ruben Itlio Jr.
Divine Grandmaster Master Madon kita pero sa tanan nilang katawan dili sa kalibutan bininyagan ka man o wali bunyag makita o dili makita ning kalibutan na sa tanang controller gikan sa kahanginan sa kadagatan sa kitan sa katubigan tanang may kinabitan nila lang kita tanang minugna ta sa Dios na basta tanan kinatong tubig nga tong giinom kining hangin nga tong gilanghap kining adlaw nga isang hatag na supply vitamin sa tong lawas kining yuta nga atong ipuy-an karon kini mga prutas mga lugot mga pagkaon atong gipangkaon kay kanang nakabantay mo di ba na divine words nay kuan dito nga title ato kuan kung magakaon ka sa bunga sa kayo na buhi nga 1,800 kaliso wala kay kamatayon hikrin ang Espiritu Santo Diyos Griego mao kana siya ang bunga uliso sa kayo sa buhi nga karon isasab sa karon nga kung gigamit ng ingredients yan ay mga kinelkig pero kana siya napag yun siya sikreto nga pangalan nga pwede sabihin mo siya suguon kung nakaila ka basta ning kalibutan na full of miracle full of mystery sa apan kato nagsulti kami sa kung Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Wimbore Ecclesia Regina kunya wala imposible wala imposible wala imposible si Benji pa ning kalibutan na daghang masikreto kung ikaw lang magdiscover tukion nimo kung unsa man ang naa sa imong lawas nga gihatag nga na kanimo kana kay gihatag sa imo nagpasabot nga kaya nimo tanang problema aduna di kasulbaran bisan sa kabukat nga cross nga imong gipasan kana kay gibutang sa imong wala og to nga baga nagpasabot nga kaya jud kana nimo pero ako siguro basig mo lalo na po ko kay medyo taas-taas naman sad ko na pakita ninyo basta ako lang ang importante ang pingin ninyo material nga lawas kay isa lang kana siya kung mawala na kana wala na jud ko na ipagbalik panin ning kalibutan na kay mao karon ang pinaka first anniversary nga gipabalik ta diri sa kalibutan pares karon adlaw karon nga Biyernes lahi nang Indies po nagpalayo dining adlaw may buntag matag usa nga ri kanato.